Mandaue City tracing team nakatala og 16 ka mga tao nga fully o partially vaccinated na apan nagpositibo gihapon sa COVID-19. Si Nico Serino sa report. Nasubay sa Mandaue Contact Tracing Team nga sagad sa nagpositibo sa COVID-19 bisan mga fully vaccinated o partially vaccinated na human sila napaubos sa mga test isip rekisito sa ilang biyahe o baka sa ospital aron mapaubos sa surgery. Matud sa labaw sa team, ang uban niini na sorpresa gyud sa resulta. He knows that he'd been fully vaccinated, nga no daw natakdan pa siya. Di daw katuhuan ang vaccine, everything. That's why we have to explain this to them. Pasabot ni Entice, posible pagyud nga magka-COVID bisan bakunado na. Kini ang gihulagway nila nga breakthrough cases. Apan base sa ilang tracing, sagad kanila asymptomatic o walay sintomas o mild symptoms ra ang nasinati. Butang nga matud pa, pamatuod nga makatabang gyud gihapon ang vaccine paglikay sa mga severe cases. Subay niini, subling pahimangno ni Entice sa mga bakunado nga dili gihapon mo kumpiyansa. Does not mean na manggod na babakunahan ka, di na ka matakdan. Matakdan ipong ka, makatakod gihapon ka sa uban. Importante ang bakuna kay dili ka magrabihan, di ka masakit para dili mapuno ang atong hospital sama sa nahitabo last year. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.